pinakadabes nga tambal sa hilanat sa usa ka tawo, do? Kini ang gamot sa paragis. Oh mga guys, maing udto niyong tanan kay udto naman karon mga guys, no? Another health tips ni Richard Gomez about sa paragis. Do? Ang paragis mga guys, daghan kay siya tambalan o benepisyo mga guys, no? Dili lang kay tambalang siya sa lain-lain o sa uban nga sakit, kundi tambal gyapon siya mga guys, no, sa mga bata o mga tigulang o mga dagkong tao sa mga hilanat mga guys nga pabalik-balik, no. Pinakadabes siya nga makapaorsa, do. Ang gamot mga guys, no, nagpabukal ta og sa kakumkum nga gamot. Nara mga guys, oh. Ganiha ra rin yung bukal, do. Ang tulo ka baso gipaitos na lang sa duha ka baso, imnon buntag og hapon, no. Before ka mukaon mga guys, no, para ang hilanat sa usa ka tawo maorsa ug mugawas ang iyang tanang kainit, no. Imnon nimo sa mga guys kana makaya na pud sa kainit, di pud kay init kayo, no. Pag makaya na nimo ang kainit mga guys, no, buntag ug hapon ang pag-inom. Pero the best mga guys nga medyo init-init ang pag-inom, no. Pinakadabes og pinakadabes nga tambal sa hilanat sa usa ka tawo, do? Kini ang gamot sa paragis.